Higayon ang kalibutan sa pantasya pinaagi sa mga libro niining multi-awarded creative writer nga lumad nga taga Dumaguete City. Mga pulong nga kutob lang sa iyang imahinasyon gihatagan og kinabuhi sa usa ka Negrenseng illustrator. Sayran ta ang Bida Ka nga istorya pinaagi niining report. Mas mabulokon ang atong palibot kung adunay mga libro nga atong nabasa. Gibuksan niini ang atong imahinasyon sa kalibutan nga puno sa mahika ingon man sa pantasya. Pinaagi sa mga bantugang manunulat, ilang gihimong posible ang mga istorya nga kutob lang sa atong imahinasyon. Usa na niini ang professor og five-time Palanca awardee nga si Ian Rosales Casocot, lumad nga taga Dumaguete City. Sud sa 20 ka tuig, daghan na mga libro ang iyang napatik. Gani, ning buwan lang, aduna siya bagong libro nga gikahinaman sa mga bookworm, ilabina sa mga chikiting. Ang title ani nga book is The Great Little Hunter. It's about a boy. It's actually my first children's book. Okay? And it's illustrated by Hersley Van Casero, a Dumaguete artist. It is about a boy who overcomes his fears. Okay? It's about a boy who medyo hadlok siya sa dark and then his father told him nga, "Actually, ikaw mangangayam ka." Ang kanang mangangayam, hunter na in Bisaya. Samtang, aron buhion ang mga karakter sa atong paboritong libro, tabangan kita ni Ersley Van Casero, usa ka award-winning Negrense illustrator, pinaagi siyang talento sa pagdrawing. Usa siya sa mga nagpaluyo sa maanindot nga mga drawing sa pipila ka mga libro, lakip na niini ang The Great Little Hunter ni Ian Rosales Casocot. Yeah, nalipay ko ani nga project. We're very, very proud gyud na nahitabo ni siya kay kung among hunaon, mga mura siya 3 to 4 years na gani in the making. Unya, at least karon mura bag from a dream, now it's a reality and so many people are enjoying it. Matag pakli sa mga pahina sa libro, atong hinumduman, mga kapuso, nga luyo sa maanindot nga istorya, adunay mga local artists nga angayan natong ipasigarbo og suportahan. Kay matud pa, #SupportLocal. Kauban si Clans Gabutin, ako si Mark Jabelia. Balitang Bisdak.